Tumatala, ngito na tabi. Para sweet. Naami Ben, adto mig studio. Og sa akong kinakusgan nga amiga nga gwapa ka sa taga sa Kihor. Shout out. Sausaw na to dire. Sa atong sausawan. Smile up. Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. Kung karon si Adore My Love. Karon atong imukbang ang street foods, no? Natay mga kuandre street foods. Gipalit na mo dito ganina sa simbahan sa Babag. Uno, no? Mao ni siya ang atong imukbang ron. Saan ni Love? Quick. Oh, natay hotdog. Dili Virginia. So napod tay fishball. Say ganahan diha og mani. Og naatay mga sauce dire guys, nasa tubangan. Naatay spicy nga sauce, naatay tamis nga sauce, color orange, dili siya kuan. Manong sauce, dili manong sauce. Og dili brown manong sauce. Naatay Gatorade. Let's get it on guys. So way duha-duha mga unta ninyo kinsa hilig og street food ra mga unta ninyo ha. Oh, by the way guys, nanaday may mga stickers diri, no? Kinsa to ganahan mo avail, dili mo avail. Free ra netong stickers. Duha ka box sa usa ka channel nako usapod, Happy Backyard Farm. Then ang atong tatay Opa originally, no? Kana. So makita ta sa dan tagaan ta mo ani guys. So na ako yung mga audience impact diri si Hili og si Juan, Shane, no? Sige guys, unahan na to. Gilab, bira lab. Kaon tag quick. Ato ra ni kinamuton. Quick. Nay mo apil na mo guys. May mo apil. Dara guys. Dara, atong unahan bi. Tan-aw na sila lab. Sige na diha. Kana bi, dungan na bi. Ato ni butangan na. Nahurot na. Kana ko sa ate. Parang sa Na, mundungan sila, maawa mo sa kamera. mga camera shy among mga Mas sibling. quick. Oh, hotdog ba? Ooh. Di mo ko na isus ang Maya. Pero masamid mo sa ang laban. Thumbnail sa talabi. Black. Sabi mo duko ko kadito mata. Thumbnail. No. Kita boleh. Smile up. Pinatanaw. Okay. So, balik ta guys. Kalami ah. Nagutot eh. Ang hotdog. Pinalit na namo dito sa kuan guys sa simbahan sa Babag Uno. Lady Ito na yun, magpalit ka. perpetual. Ito, Babag Uno. Taga-lapo-lapo mo. Diyan, may napalit ano eh. Wala may galuto. Kaya, kanang... Ito pa din. Wala na ko ka. Kuan, handam. Guys, road to ka na beta guys. 6,000 na po. Ang ato ang... Ano ito, no? Gutom po mi guys. Kuan ni. Kunang tender juicy ni be. Hindi nito ni Sir Juicy, merkado ni. Power by merkado. Ano na? Sausaw na to dire. Sa atong sausawan. Kinsa hilig quick diha comment down below kuno be? Quick. Quick. No. Quick kuno guys. Laway. Shout out dahil ako mga taga-pundok. Kauba ako sa bukid. Shout out sa Butot Bitoon. Nanay sila. Shout out. Tatay. Tatay. Silot. Shout out ni Magong sa Duan. from Ormoc, no? Sa kinakusgan ng amigo diya sa Cordoba. Kuya Arnel, shout out nimo. Arnel, Nonies.
Tutoy, og Mabel. Shout out, shout out. Mm. Si Heidi po. Og si Gabitin, Muna. Honey. Nakita ming Muna na maligya sa tent guys. Amo ang group. Ano, babe? Nandito sa bundok nga group yang isen. Ah? Uray so sa tent. Ni Muna eh. Shout out ni Mamon. Ay, buin. Bugal-bugal. Ano na? Kuhan ka be? Ano sa man? Hotdog? Ayay, doon namang kwahil eh. Kuha man sa ka, nakuha na ko sabi ka, kanilap. Mga tao. Mga tao, mito na tabi. Para sweet. Ganda. Sot. Oy. Tama. No. Shout out ako si Ma'am Joy. Diyan sa Barili, no? Shout out Hi, eh. Ma'am Joy. Baby Izzy. BBIC. Your favorite. Hello, Kaon kag hotdog BBIC. Advance happy birthday BBIC. Ako See you gigabot pohon. sa Karkar. Mm. Hi, cousin. Idagat. Huwag na kalaglag ka yun kahit na si Kuan. Journal. Mi ay. Hi, Journal. Shout out. Journal. Huwag sa mga kiddos. Mung-muong tan. Cheers. Nyam ta. Cheers. Gin, bitaw niyo guys. Gatorade. Pang Ang malakas. matagalan. Kami nag-inom guys kay this coming March guys. This coming March, na am event at may CDO, mag-visit mi dito. Char, bitaw. Magsaka mig bukid guys, no? Kuan, Mount Colago. Hosted by Kuan, Sugbo PH man siguro, si Sir Budjik. Share. Shout out na mo da Sir Budjik. Shout out, Sir Budjik. Ug sa among mga kauban pohon, siyota pohon. Wa man nag-inom-inom sa karon kay hapit na. Makmak, si Makmak. Mut siguro mo kuyog. Shout out kay Makmak. Makoy. Pag si LA nga naa sa London. London siguro. Basta diha sa gawas. Og sa akong kinakusgan nga amiga nga gwapa ka sa taga sa Kihor. Shout out imo Ma'am Vic. Marvic. From Canada. Shout out Ma'am Vic. See you pohon Ma'am Vic. Basta magmukbang ta Ma'am Vic. Ano? Og ni Ano mo? Pops Sherwin diha, no na. Shout out imo Pops Sherwin. Bana ni Ma'am Vic. Shout out. Catherine. No? Ano sa atin? Abwa. Kuya, what ikaw si Kuya? Alam mo yan eh. Rood ko si Kuya kaya di palayas. Pa-TV. Hurot guys, ayaw ah. Ang oras ron, padong alas 5, alas 4:49. Oo. No? Snack. Pero danan pinihapon. Ang hapon na ginawa. No? Okay, shout out lang hindi malab. Taga gawas nimo kaila. Oh, shout out ko ni Rekos ng Inday Titat. Ay, ay. Okay? Teacher George. Si George ko nun eh. Hailey Marie. Shout out nimo sir from EMD Carmelite. Teacher. Shout out sa mga tanang maestra o maestra sa EMD Carmelite, no? Paborito ng Titat. Kanyo? Ngatat. Ano, tempura? May tempura tot, nakatdan. Guys. Mani. Ang sa karon ng Yes. ganahan ba siya niya? Mes mani ay. Ganahan ba na si Johnny kay kuan man? Anong Mi ay. siya panganana? Mhm. Lahat ng appetite na ba? Mo ni mo mga appetite karon dai sa baby? Ole. Ay buntis si Titat. Hi Mama La! Sa Hanginan Uno! Shout out sa mga tagahanginan diha. Hi ko sa mga parente, tanan, Palaklok, si Baby, o si Eggy Boy. Ang Eggy Boy man. Kay murag egg ang nang. Crack it. No, shout out na. Ang taga Iguan. crack it na to. Si saan Ian. Ian. Og si Tim. More power guys. Laban Japan. More crack. More crack. More crack.
Krok, to ginibok tulog. Pakrak may pohon kung makalalag madril pulapo. Busy na sila ba daghan kay Kuan? Ganyan. Tug Bohol. Appointment. Ah? Ako ko lang sili lab. Di man hang. Ito. Shoutout sa ako pinakagwapa nga mami, Mama Herme. Hi, Mama Herm. And Mr. Rad. Mr. Shout Rad, out. hello. Shout out, Mr. Rad. Ug sa ako pinakagwapa nga sister. Ate Judy. Santa Maria. Ate Judy din. Shout out Hi, Dwight. Kelsey. Kelsey, Dwight, shout out from Colorado. Haley says hi. Nag-comment ra ba na si Dwight na ako one time sa ako ang Hindi siya hanggang. YouTube, di ba? Excuse. May nahurot mo guys. Nagkumot doon siya. Ang message niya mo. Nag-comment to dito. Ano, oh? Ano sabi siya? Say, hi uncle, this is Dwight. Siya mo? Ano siya? Ano? Colorado. Ano Dwight, siya? this is for you, Dwight. When you are a child, you like this one. We call this in the Philippines Kwek kwek. kwek kwek, no? This is a street food, Dwight, no? You love this one in Central Bareilles. No? Very yummy, ah? Kung saan na din, Od? Ay, baby. Doesn't remember anymore. Ah? Na-empty guys. From this to this. From this to this. Ano ibe? Guys, naalala ko bagong channel guys, pwede ito ninyo i-follow po or dahan mo og kanang about livestock farming, manok, na po langgam po, na po nakaibutang ang mga farm visit diri sa Cebu, basing ganahan mo. Subscribe ninyo guys. Bago lang ni 100 subscriber this week, no? Nanay mga video nga napo pa mo siguro kabok or 9. Subscribe ninyo. Bago lang. So, subscribe yapon mo katong mga bagong viewers nato, no? Ikan sa gawas ng nanas gawas ng trabaho, mga OFW. Hilig kay sila mingaw, gimingaw ni sila ingon ani nga mga pagkaon ni Balab. Tayo. Ate Aning. Ay, di ka tunahan ani, ma'am. Ano sa Ginag Streetball? Shout out Ate Aning. From Canada. Winnipeg. Canada. Winnipeg siya. Shout out po na ako akong farm manager, si Auntie Tissy. Hi, Auntie! Santa Cruz, Bareilles, Cebu. Dati, mga utag quick. Our farm Manager. O kinakusgan, Boss Rudy. Shout out, Boss Rudy. See you po, Boss Rudy. Magluto na itong manok pohon. Huwag sa kanakusgang asawa. Kusgang asawa, Boss Rudy. O ako, kain ka. Kaya bitaw. Ito pangalan sa lab? Alicia. Ha? Alicia. Alicia Kiss. Ay, dong Stephen, shout out mo dong. Alicia ba or Tisha? Tisha. Tisha? Dong Stephen, no? Hatod na mo og feed sa manok. Sa baril, eh. Ayan. Ako po? So guys, nahurot na kita mo. Inom talab. So guys, dire lang takutob guys, no? Nahurot ginamo dire among gimukbang na guys. So cheers my love. Inom sa ta, usa ta mo outro. Ang apa si Hili. Camera woman mo. Ay, inom na. Lom. Aslom gito red guys. Gikan po ning pasingot kanina god. Sa Neuron, no? Shout out by Julie, Gaurandi, shout out Pakapin. Sige guys, dire lang may kutob. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Ug sa sunod na po natong mukbang. Hinatunta nga mo subscribe na ang wala pa ka-subscribe diha. Libre ra nito subscribe button below. I-share rin niyo nga video guys, no? Para mo daghan to subscriber, mga lipay tang tanan, labi nami. Bye for now. God bless.